Ma'am, good morning. Good morning, sir. Good morning. Yes, medyo na off. Taga-dire ka dyan sa Bacolod, nung sa Tagalilo ka man. Hindi. May parintil ako din sa Mandalaga ng mga Deliomes, Kagladisla family. Bali, ang imong single siya, no? Hindi, second na. Kaya ang first single ko is Ginpalangga. Agin Palangga. So, nabatian naman nila sa IFM. Actually, ang inyo gidya nga music, pangmasa gidya. Masa gid. Kaya mismo ako nakapagpamati ko sang sang inyong ang kanta nyo bla. No. Kanami gid kana pamatian. Bisan ako na inspired ko nga mga Ilonggo gali, grabe ang abilidad, ang mga talento. Amo na nga nya agin tukib naton diri sa Tukib Negros ang inyong mga talent. Ano gid ang imong ang handom sang career ngayon na? Miss ya. Pag-imo ko na sang lyrics ko is inspiration kong mga family. Abo sa ikaw gid mismo gali ang nagsulat. Ako ang nagsulat okay, sa mga lyrics nga ginakanta ko subok ako. Tilalay ka mo ni Boy? Karanso kami na. Karanso ang mga duha. Karami actually, ari ka sa mga Patrick. Ipabati na ton, no? Ang sakay Boy, no? Ang sakay Boy, kay Boy King. Nga Boy King. Kaya bali sa una sang mother ko, Boying actually Boying na siya. So bali Boying, ikaw yung ulugtasan digid. Why gid dyan, no? Muna ba tiyan sa kuno sang dugay na ko no 20 years ago sa Agong pa or something. Yes. May Boying kuno nga sa drama nga ulugtasan no lagi pulos ba. Tiyan mo na guro Boying, so gin-revise ko siya, gin-upgrade ko ang Boying, instead sa Boying, Boying. Boying! Ay, sus, are ho. Siya, are, ha? Are ay sa jahon, tali ka duha, ha? No? Are ho, ipabati ko ang ibo kanta, no? Ay, minulo.com gali, no? Ikaw minulo.com, hindi ka na ganun man. Kapot kami ni Islaw. Dito si Lino, si Islaw. Abo na siya sa mga labugay boys bala. Ay, yan kasama Ronel Sorbito. Kita mo, kabalo ka gani gali. Uy, kabalo ka gani, istoryada kami. Are ho, ipabati ko ibo kanta, no? Kung babalaan sa aton. Slide na gid, ha? Kaya ipabati ba na yun ang iya kanta ni Bis Sheila Barrios, no? Virus. Barrios. Ito tayo lang mag-virus. Sige. Kasama Eric, asa kay Boy King, no? Kadako sa bud. Bauri, gali de. Ikaduha mo din nga si Gol. Yes. Oo, I'm sure nga nag-hit na ini sa tanan-tanan nga mga FM station, pero ay sigol mo nag-una gid pa batian dire sa IFM, no? Why di gid pirate? Ha? Why di gid pirate ibo kasi gid pirate di sa mga bala? Sa mga eskinita da. Ay, wow. Ay, Abot na wala man. Hindi, basi may pirate pabati sila subong sa aton gina-record nila kag sila ya mismo ba bala, ha? Wala. Oo. Dapat hindi gid, no? Kaya this is a original composition, Ilonggo composition ini, ha? Kag si ano masilig mo sa mga pinalaga ato tagbate ay yung kali po siya. Okay no. Sige sila no. Sige si Sila no. Kupahon si Sila no. Hindi okay no. Sila ano masilig mo sa ato mga pinalaga gusto ko gali magpasalamat sa tanan nga mga taga Bacolod sa pag-support sa Hiligay Non Music. Yes. Kag salamat man sa naga-appreciate sang effort namon nga mag-compose. Tani sila man bala? Ay suso, no? Oo Sila ka mo man ang kabalo mag-compose or hindi man. Try nyo lang. May comment. Are may yaring tadi pabati si Dio ho. Are ho sa pulan to pagputadi de ho. Are ho. Matihan na bilo. Di decision. Gabihin ang pagtatatan. Salamat ay sa tanan-tanan. Ining hambahan para sa akong kilay sa pagbubigay
siya sa aton, wala gid sa nakapon. Kay tungod gusto niya nga magtako kung mamatawang. Iya pa po nasugat kung sa barkada ko gatambong. Biskan ano kabot na iyagya kung ginaobra para maipabanon siya sa aton pag-eskwela. Gani salamat sinunay kay imugit ko ginmunigan sa akon pagdako, wala mugit ko ginpabayan. Imo ginaantas biskan ikaw ka sakripisyo, imo gyapon na baton kung ano man ta sa lako. Ikaw ang pananaon, ang pag-ikaw na dapat ginhambal na sa imo. Pero anong mahimo ko, kay siya palaga mo. Ulihin na, kay ikaw may aral na sa iba. Wala ko man inungon na palagaon ka. Ang akot kita gipuson ang napilit sa imo. Kaya ikaw gibiyabala ang akot gipalaka. Biskan balang ko nga di ko para sa imo. Pati sa pagtulog ko, ikaw pa rin magdamgo ko. Ang kalipay nga nabatsyagan kung ikaw ang makita ko. Sa mga ginang balang ang akong kasadya. Mas maayo pa na wala ka na lang nakilala. Di ko pa mabatsyagan ang kasakit sa dughan ko. Pero nga abala ka bulaygin, ikaw makatingnan. Ginhimo ang tanan-tanan para di ka madumduman. Pero nga ang padayon gayapon ang paghandom sa imo. Ikaw ganyan ang tsansa nga mapabagyat sa imo. Ang pagpalagan nga wala ko pa ginhatag sa iba. Ini nga kanta, inahalad ko sa aton nga iloy para mabatyag ta sa iya ang aton nga pagpalangga. Nay, ang kanta nga ini para gid sa imo. Para sa tun iloy wala yata ginpabayan. Grabe gid ang pag-atipan. Salamat nay sa tanan-tanan. Ini nga hambahanon para sa aton iloy. Sa pagbulig ya sa aton wala gid sa nakapoy. Kay tungod gusto ya nga magdako tanga matarong. Iya pata nasugat kung sa barkada taga-tambong. Biskan ano kabudlay iyagya kung ginaobra para maipabalon siya sa aton pag-eskwela. Gani salamat si mo.